Aming gamahanan nga Dios, nagapasalamat kami Ginoo sa imong grasya nga imong gipadala o gipadagaya sa among kinabuhi. Salamat nga matag pamilya, matag usa nga nagapaminaw karon ang imong grasya mo dangat ngadto silang kinabuhi. O panalangini ang ilang panglawas, panalangini ang ilang kinabuhi. Salamat sa imong pulong nga karon igasulti dinhi sa kahanginan, magdala kinig milagro ug kaayuhan, magdala kini Ginoong Dios og kauswagan og panalangin sa matag usa nga nagapaminaw. Pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoo maniluwas. Amen ug amen. Praise God. Maimbuntag sa atong magkaigsunan nga nagapaminaw kanunay ning atong tulumanon, Worship on Air, program kini sa Throne of Grace Global Fellowship, nahimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Kung ikaw nining adlaw bakante ka igsoon nara ka sa Iligan City, pakigduyog ka namo sa amo ang panagtigom o sa pagambahan sa tong buhi nga Dios. Dunay live worship and prayer o dunay preaching of the word na maminaw ta sa pulong si Ginoo. Alas 9 magsugod karong buntag nya mahuman kini mga 11 or 11:30. So welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship. Dali lamang ni tultulon sa may Pag-ibig office nga building o sa PhilHealth nata sa 4th floor mga kaigsunan nata diha nahimutang. So saka lamang ka no sa may Tubod Highway at bang sa may Price Plaza. Alas 9 magsugod karong buntag. Ayaw kalimot pakikibalag ni Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship. Ako nagtuo nga dunay himuon ang Dios sa imuhang milagro sa diha nga ikaw mo step by faith, no? Step by faith nga mo lakang ka sa lakang sa pagtuo nga imong madawat ang grasya sa Dios. Salamat sa Ginoo. Nining adlaw mga kaigsunan, salamat sa Ginoo nga nagpadayon kita sa pag-itiman sa mga kabataan diha sa garbage site nga dili na karon ginalabayan o ang mga bata mga kaigsunan na sila sa city ni forward na sila diri nagapangita unya para makapadayon ang ilang kinabuhi, nagapaningkamot sila mga kaigsunan nga makakita sila panginabuhian mo na nga nakita nagapadayon kita sa pag-ayuda o padayon kita sa pagtabang kanila sa pag-eskwela. Kay ako nagatuo kining saying sa what the Lord is saying today, kanang iyang kuan kang Dadras Robinson, matud pa niya nga education breaks the cycle of poverty. Kung ang tao makabaton lang edukasyon, igsoon ang kapitos, ang kawaladon dili gid magpabilin sa atong kinabuhi. Mao na nga bisag ginagmay makatabang kita sa mga estudyante no, from grade 1 up to college. Doon na kita 151 ka mga estudyante karon mga igsoon. Unya ginagmay lamang makatabang kita sila mga projects, mga bayronon sa eskwelahan. Dili gid kini full scholarship kundi partial kining gitawag og counterpart, no? Gitawag og ayuda lamang sa mga ginikanan o mo kini mga kaigsunan nga ato ang ginahimo karon sa kapin sa gatos og daghan pang naa sa line up nga nagkinahanglan. Tingari ikaw bless pag-ayo sa Ginoo karon, gusto kang mutabang og usa ka estudyante karong June, amo nang gi-welcome mga kaigsunan, no? Ang imong tabang para sa June nga mga estudyante. So usa lang ka estudyante nasa public school na to na pa-enroll. Og salamat sa Dios amo lang gina pangakuhan ang gitawag og spiritual nga bahin aron sa pagpalambo kanila nga mutubo sila diha sa grasya sa atong Ginoo. Muna nga nagatudlo kita mga kaigsunan og ang ato ang textbook sa nga pagtudlo sa mga kabataan may tungod sa moral values mao ang balaang kasulatan. Wala kini nagatudlo og usa ka reliyon gani wala kita manaot og mga reliyon
Apan ang atuang ginahimo mao ang pag-encourage sa mga kabataan nga makabaton silang Bible, mahigugma sila sa Dios ug magbasa sila sa pulong sa Dios. Mao kini man kaigsunan ang atuang pangandoy sa mga bata. Nining buntaga madto kita sa mensahe sa pulong sa Dios. Unsa bay buot ipasabot naning gitawag og dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Ang Roma 3:23 nagayon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Mga kaigsunan, doon na ba'y katarungan nga ang tao kinahanglan nga mudawat kang Kristo Jesus? Nagaingon ang balang kasulatan nga ang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. So kinsa ang nakasala? Wala kini gipihig lalaki babae, mapobre o maadunahan. Matud pa sa balang kasulatan, kitang tanan nakasala at tubangan sa Dios. So unsa man ang resulta sa sala? Matud pa dinhi mga kaigsunan, nahilayo kita sa Dios ug nawad-an sa himaya sa Dios. So dako kayo ang losing, dako kayo ang nawala kanato. Tiyaw mo na ang himaya sa Dios, ang kasanag sa kaayo sa Ginoo nawala sa atong kinabuhi. Nahilayo kita sa Ginoo, meaning naputol ang atong relasyon sa Dios. Ang atong espirituhanong kinabuhi na cut off ug sa suga pa na burn out. Mao nga ang hinungdan ni mao ang kasalanan, mga kaigsuunan. So unsa man ang gihimong solusyon sa atong Ginoo, may tungod nining problema. Nagingon ang Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So nagakanayon ang balang kasulatan nga ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Kung kitang tanan nakasala, mga kaigsuunan, sa ato pa obligado kitang magabayad pinaagi sa kamatayon. Ang ato ang destiny mao ang kamatayon. Aduna ba'y laing paagi nga makarecover kita niini? Nagayon ang balang kasulatan, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So kung ang bayad sa sala, sa pagpakasala mao man ang kamatayon, pero unsa man ang tugbang sa Dios, unsa man ang kinabuhing walay katapusan nga mao ang gasa or ganti gikan sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, matud pa sa balang kasulatan, kinabuhing dayon mao ang ganti sa Dios. Praise God. Mao na nga dinhi atong nakita nga ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Gitubag kini ni Ginoong Jesucristo. Siya maoy gasa, siya maoy nagdalag gasa nga pinaagi kang Kristo Jesus. Mga kaigsunan, gitawag kini og asa makaplagan ang kinabuhing walay katapusan, asa makaplagan ang kaluwasan. Sumala pa sa balang kasulatan nga ang gasa sa Dios, gikan ra sa Dios ang gasa. Mao nga ang kamatayon mao may tubag sa tupa ang solusyon nga si Kristo Jesus ilansang gayud sa cross. Si Kristo Jesus kinahanglan mamatay sa cross aron ang kinabuhing walay katapusan maanhi dinhi kanato. Mao kana ang gasa gikan sa Dios. Dili pinaagi sa atong binuhatan, dili pinaagi sa atong pagsakripisyo ang kaluwasan nato na dawat, kay gasa man kana sa atong Ginoo. Kung ang gasa pagabayaran dili na gasa, kung ang gasa pagatrabahuan dili na gasa, kung ang gasa pagasakripisyuhan panimo dili na kana gasa, kay ang gasa, mga kaigsuunan, usa kini ka gasa nga libre, ug ang atong buhaton mao lamang ang pagdawat niana. Busa kinsa man ang gasa makaigsunan mao si Kristo Jesus. Unsa may atong buhaton? Ang Juan 1:12 nagaingon,
Hinuon may midawat ug mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katuod nga mahimong mga anak sa Dios. Praise God. Midawat, may midawat ug mituo kaniya. Duha ka butang, pagadawaton si Kristo, unya pagatuuhan si Kristo. Then gitagaan kita niya nga kagahom nga mahimong mga anak sa Dios, mga kaigsunan. So ang tanang tao ba midawat kang Kristo? Dili. Nagayon ang balang kasulatan, hinuon may midawat ug mituo kaniya. Dili day tanan mituo ug midawat kaniya. Kadto lamang tao nga abri ang iyang kasing-kasing, mga kaigsunan, mudawat kang Kristo, ang mahitabo kaniya siya mahimong anak sa Dios, mga kaigsunan. Gusto ba ikaw mudawat kang Kristo nining buntaga sa imong kinabuhi? Gusto ba ikaw nga si Kristo Jesus mahimong Ginoo sa imong kinabuhi ug aduna ikaw kasiguruhan sa imong kaluwasan? Igsoon ug higala, dili kini bag-ong relihiyon, dili kini bag-ong pundok, kundi si Kristo Jesus kini ang akong giwali nga na kanimo. Kung gusto ka nga mahimong Ginoo si Kristo, personal nga manuluwas sa imong kinabuhi, sabat ning maong pag-ampo. Ayaw kaulaw igsoon, kusga lamang sa pagsabat og maimuha ang kaluwasan nga gihatag sa Dios. Magampo ta, sabat lamang. Amahan, giangkon ko nga ako nahilayo kanimo tungod sa akong mga sala. Ako karon nangayo kanimo og kapasayloanan. Talikdan ko na ang tanang binuhatan nga dili makapahimuot kanimo. Gituohan ko nga si Kristo imong gipadala aron pagluwas kanako. Siya gipatay dito sa krus ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Buhi siya karon ug anda muluwas kanako. Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw karon sulod sa akong kasing-kasing isip personal nga manuluwas og Ginoo. Tungod niini, salamat nga ako karon nakasiguro nga ako anak na sa Dios. Sa ngalan ni Kristo ako nagaampo. Amen. Higalag igsoon, kung ikaw misabat nimong pag-ampo, kung ikaw nag-ampo sulod sa imong singkasing, ikaw karon anak na sa Dios. Congratulations. Praise God. Ang Ginoo magpanalangin kanimo, ang Dios magapanalangin kanimo. Magampo ta alang sa imong problema o sa imong mga balatian. Labing gamhanan nga Dios, nagampo ako nga ang tanang balatian nining buntaga sumala sa imong pulong nga pinagi sa imong mga labod, naayo na kamo. Ang kaayuhan og milagro akong giampo nga moabot karon sa matag usa nga nagapaminaw og nagahikap sa radyo. Daghang salamat Ginoong Hesus. Akong pagapasalamatan ang kaayuhan og milagro nga ilang nadawat karon sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsoon tindog sa imong nimutangan ug ingna daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Ug sultihi ako nining si manahuna giun sa kapagpanalangin sa Dios. Sulati ako og i-text lamang akong cellphone number 0919-819-7708. Akong Osbon, ang akong cellphone number 0919-819-7708. Higalag igsoon kini akong pabuton ang imong mensahe uban ang pagpasalamat sa Dios. Kini si Pastor Rudy, magaingon nga ang Dios magpanalangin kanimo. Bye-bye. God bless you all.